Igsuon kining santos nga misa hatod kaninyo sa Paullines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tuwata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Natagbaw na kita sa mga pagkaon ni kita gigutom. Nakahatag ba kini kanato o kabuhong sa atong tawhanong panginahanglan? Si Jesus nagpadayag kanato karon. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Kung dili ka mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Ang pagkaon nga gihatag ni Kristo kanunay naghatag og kinabuhi. Bisan tinuod gidawat nato si Kristo, pinaagi diya sa pan ug bino, simbolo sa iyang lawas ug dugo. Kini nagahatag og espirituhanong grasya ug kamatuoran nga si Kristo ang nabanhawng Ginoo mao gayud ang atong gikalawat. Siya ang katagbawan sa atong espirituhanong panginahanglan ug nga dili lamang kita mabuhi diya sa kalibutanong pagkaon apan usab sa langitnon nga pagkaon nga mao si Kristo mismo. Mga igsuon, ato kini pangalandungan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa kinasingkasing gayon. Hinaot pa unta. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Marvin D. Labasan Morales, inabagan sa madasigong pag-awit sa Pauline Friends. Palihog manin. Awitan ta ang Ginoo, simbahon ta siya. Siya na kung kalipay, mudul kita kaniya. Magpasalamat kita, ang iyang ngalan pagdaingon ta, awitan ta ang Ginoo, simbahon ta siya. Ang Ginoo maayo gayon, ang iyang gugma muhangtod, ang iyang pagkamatinud-anon, mulungtan hangtod sa tanan kaliwatan. Awitan ta ang Ginoo,
Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog niining misteryo sa atong kaluwasan, ato ang hinumduman ang atong mga sala nga nabuhat ug mangayo kitag pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, pinakalapas ako katuyamot sa walang una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ang Santa Maria kanang Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iambok sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadan unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo.
walang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Dios, maigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang, ug makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang kanamo, kadtong kalipay nga labaw sa tanang among gipaabot, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga panultihon. Uluhan 9, tudling 1 ngadto sa 6. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon, ug kini gibutangan niyag 7 ka haligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gibutangan niyag pahumot ang bino, ug giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang sulugoong babay sa pagdapit sa mga kadagkuan sa lungsod, ug sila nag-ingon, tambong kamo sa kumbira, mga taong walay alamat, ug sa mga buang-buang. Nag-ingon siya, dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, ug inom kamo sa bino nga akong giandam kaninyo. Biyay ang mga walay alamag, ug dili kamo mamatay. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Makabatikan ako ug malipay. Tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga madlupon kaniya. Ang mga dagko na imong kabus o gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, walay magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Umari kamo mga kabataan, pamatia ako. Tudluan ko kamo
sa kadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo nga nagatingwa sa kinabuhi ug malipay sa mga adlaw sa kahamugawan. Tama ng tanawa ang kaayo sa Ginoo. Hindi kayang inyong dila sa mahilan ug ang inyong mga ngabi sa pagsulti ug mao. Likayang daotnan ug pagbuhat sa maayo. Pangitang kalinaw ug sunda kini. Tama ang tanawa ang kaayo sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, Uluhan 5, tudling 15 ngadto sa 20. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon, kay dautan kining mga adlawa. Busa ayaw kamo pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayra ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot kini kaninyo. Hinunua tinguhaan ninyo ang mapuno kamo sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit. Awitin ninyo og dayga sa kinasingkasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah, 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 Hallelujah. Awitan ka ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdahayin. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Kung saon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod na kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon.
ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan, mabuhi sa dayon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi, Father. Oo. Hinaot pa nga, di pa mo katulgon, no? Karon nga makapaminaw mo pag-ayon. Sa ika-4 na tingali ron nga Domingo, sa atong pagpamalandong, padayon kitang namalandong sa bili ug sa kahulugan sa Eucharistia, Santos nga Misa, diha sa atong kinabuhi. Nagbasa ko na ako sa Ebanghelyo, nakahinumdum ko katong istorya sa usa ka katekistan. Sa katekistan, nangutana siya sa mga first communicant, kanabitang kalawatay pa, primero po mga lawat, nangutana niya, gitagan niya, exam, ana siya nga, unsa kay ito'y giingon ni Kristo, sumpayin ninyo ha, ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, anang mga bata, ungo! Lisod ng kay Gitsabto, no? Kamukaon sa akong lawas o mainom sa akong dugo, ungo, no? Ngunani pong nahitabo sa mga kauban ni Kristo, no? Himuon mo tag-ungo ni Kristo, makaunon pa sa iyang lawas, sa iyang dugo, no? Muni kabahin sa simbahan nga burag lisod kaayo sabton, no? Apan usa ka gasa, usa ka misteryo nga gigasa sa Dios alang kanato, nga diha sa bayhon sa pan ug bino, atong madawat ang lawas ug dugo ni Kristo. Ato ning klaruhon nga sa atong mga Katoliko, ang lawas ug dugo ni Kristo, ang pan ug bino, lawas ug dugo ni Kristo gayud, no? Kanang siyang pagkasiya gitawag na sa English real presence, ang matuod nga pagkaanaan. Usahay malimtan nato ni nga usahay bitaw kaning ubang relihiyon magsunog-sunog ani nang ilaha ka ng coke ila tapos sila biscuit ang kaon sila ng inom, pero para sila simbolo lang, no? Si Kristo dili na siya mao, simbolo lang niya siya sa ilaha. Ato kay real matuod ba nga anaa gyud si Kristo kanang pan ug bino, si Kristo gyud na, no? Iyang kinatibuk ang pagkatao, ang nabanhaw nga Kristo anaa sa pan ug bino nga atong gidawat. Mga Katoliko, ato ning ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing, kay kini mo ang pinakadako nga misteryo sa simbahan. Gani matud pa sa atong pagtulon ang simbahan, mao kini nakapahimo sa atong simbahan, mao kani ang hinungdan nga adunay simbahan aron sa ulugon kining dako nga misteryo sa pagkaanaan ni Kristo. Nga dili na simbolo lang, kundi si Kristo gayud kana, no? Kung unta nakita lang nato sa atong mga mata kung unsa gyud nahitabo sa misa nga ang mga anghel ato nagisulti, ang mga anghel nakantag himaya ay huli-huli, no? Himaya sa Dios, naganta sila kauban nato, ang mga nangamatay nakig-uban kanato tungod kay ang misa dili lamang panghitabo dinhi sa kalibutan, apan usa ka kasinatian sa langit. Mao na nga ingon si Kristo, ang mukaon kanako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nga kita gipakaon ni Kristo diya sa Eucharistia, dili lamang aron mabuhi nining kalibutana, dili lamang aron mabag-o nining kalibutana, apan mabuhi nga walay katapusan. Ang Eucharistia, langit sa atong taliwala. Sus, kung makita lang nato, no? Diha ni anang maong altar ang Dios na naong. Mao gani nga kung tan-aw nato mura siya extension, no? Iyang i-extensionan ang iyang pagkatao, incarnation, pagkatao sa Dios diha sa misa. Siya sa kanunay nahimong pan ug bino alang kanato aron nga kadakaon nato sa iya maka hinungdom kita nga ang atong kinabuhi dili lamang niining kalibutan na apan alang sa umaabot na kalibutan.
Una unsa jud kabililon ang misa alang kanato. Adunay usa ka kasinatian sa usa ka pari nga iyang gisaysay. Nga usa ka adlaw ni ana adunay kanang kapitan sa mga forest guard, no, kanang magbantay sa lasang dito nga mga pulis. Nag-istoryahan na sila sa usa ka kanang mangingihaway o kanang kuan ba kanang hayop tapos namaligya og karne, no. So kan nag-istorya sila na usa ka tigulang nga babae nga miduol nila ug nangayo og gamay nga parte sa karne aron iyang makaon, no, aron iyang maluto kay pobre kay siya. Niingon ang kaning nabaligyad karne nga unsa may mahatag nimo nako nga negosyo maning. Niingon ang tigulang, sige, mutambong lang kung usa ka misa alang kanimo. Ding katawa ang katong maligya karne. Sige lakaw, tambungi kog misa dito. Nya pagkahuman, mo to nagpadayon istorya katong kapitan sa katong mga gwardiya sa lasang ug katong namaligya karne niya. Pila ka gutlo, ibalik ang babae, ingon siya, misimba nako og usa ka misa alang kanimo. Gibinuangan siya sa namaligya karne, siya isulat diya sa papel usa ka misa, no. Niya atong timbangon, no, kay ang timbangan sa una kana bitong duha ka buok nga ibutang diri sa pikas kung pila ka kilo sa pikas pud ang kung sa itimbang, no. Ibutang niya sa pikas nga timbangan sa nang ang dito niya gibitay, no, ang kuan ang katong papel ang isulat og usa ka misa. Niya sa pikas ibutangan niya gamay kay karne. Pagbutang niya wala natandog, no, ang katong papel. Butang ko siya karne, wala gyapon natandog. Tingala na siya. Butang niya isa ka paa sa baboy, wala gyapon natandog. Hangtod nagibutangan niya daghan kay karne, hangtod wala gyapon natandog ang katong papel. Tingala siya. Ingon siya sa babae, unsa man gud imong gipangayo? Niingon ang babae nga akong gipangayo lang baya, gamay lang ang karne aron na akong makaon. Nagitagaan siya og gamay karne. Unya katong kauban sa namaligya karne, katong kapitan dito sa mga gwardiya na nabag-o tungod nitong kasinatian. Kada adlaw na apil na siya sa misa, kada semana niya, iyang pamilya, iyang mga anak ginadala niya sa misa kada adlaw. Unya pagkahuman, duha sa iyang mga anak nahimong pari. Ang isa Congregation of Sacred Heart, ang isa Jesuita. Ug ang isa nga nag-share sa mga kasinatian mo ang pari nga iyang anak. Tunawon nato ng anak kabililhon ang misa. Na dili nato masukod sa tawhanon nga panghuna-huna nganong ang Dios nahimong pan ug bino, pero matuod kini nga ana asiya. Gani daghang mga santos nga nagpakamatay alang kaniyan, alang sa maong misa. Kita giunsa man nato paglantaw ang pagkaana sa Dios sa maong misa, Usay kanang grabe nato pagkaabusado sa misa, no. Manimba ta, di na ta magtarong sa nina, ang uban mga babae makita ng pusod, no. Una nga kabuhion po ta magmisa, no? Makita ta sa ilang puso. Nya kanang ako to sa kababae anak ko, anong nagsuot magsiksik kayo, spaghetti strap tapos nakitang tiyan ko nga basi bayad kabuhion ng Espiritu Santo nga sa imuhan. Si Father, oy nga kanang namatay kagawasan, namatay freedom, ayun lang kung hilabti Father. O sige, di ta kahilabtan nga magsimba kay una na imo sa nina, pero okay lang sa imo magmisa ka nga magsando ko mag-short. Ay kalain tanawon Father. Mao gani, di ba? Lain tan-awon. Saan naka imong gisuot? Pindot na sa tan-awon. Ang misa dili nato, dili man ni atuang. Tinuod nga ang Dios makasabot sa pagkatao. Pero hinaot unta nga ihatag nato sa Dios ang haong alang kaniya. Ang misa balaan kaayo. Balaan kay nga dapat sa simbahan. Si Kristo mao'y anaa diha. Kasi natian na sa langit, no? Mao gani ang simbahan, mangandam gyud sa misa, no? Kita manganta ta sa misa, no? Mag-participate ta sa misa, no? Di na to kanang uban mga lawat din tao magmisa, mag-text ang uban, no? Magtabi sa misa, no? Manglibak sa misa, no? Sige kataw-kataw, no? Hindi mga lawat mo, sige pagtabi sa kauban. Say, lawas ni Kristo, tingnan mo thank you. Tubagon mag thank you, no? Di na kayo mo to amen, no? Ano, nahitabo man ni, no? Tungod kay wala man nato dawata, wala man nato naambuhi nga kanang atong gidawat kung si Kristo man na. Sus kung kabalo pa lang tanong, tingali magkurog ta nga muduol kaniya. Mapasalamaton sa iyang gasa alang kanato ng iyang kaugalingon. Nindot katong ebanghelyo, no? Gisaysay ni Kristo dinhi kanato nga
kung kinsa katong mudawat kaniya mo mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo, magpuyo diha kaniya ug siya magpuyo diha kanato. Nindot kayo, no? Kadili lang day kita ni puyo diha kang Kristo, kuya siya nagpuyo sa atong kasing-kasing, nagpuyo sa atong kinabuhi, no? Kana ba, no? Usahay, di na to marespeto ang atong kaugalingong kinabuhi, di na to marespeto ang mga tao na kapalibot nato. Kana kay tungod kay wala naman nato na ang buhi, na ang pan nga gipakaon sa ato sa Ginoo mao ang iyang kaugalingon. Wala lang taniya gi pabusog kundi sa samtang nagkaunta sa maong pan, nagpuyo siya sa atong kinabuhi. No? Tan-aw nato itong mga kaubang Kristiyano nga ang Dios nagpuyo na kaniya. Nga o kanang dili na ta di na to sila bastuson, no? Mga bana dili nila bastuson ilang asawa, tan-aw nilang ilang asawa sa partner sa ilang kinabuhi. Dili lang kanang hulipon di as balay, no? Nga kitang mga apo tan-aw na to atong mga lulag-lulag bisig ango-ango na nga naagya po ng Ginoo, no? Usahay mas ganahan pa ta mo dalag iro sa park kaysa mobitbit sa atong mga lulag-lulo, no? Ay pang iro kay bitbiton, no? Lulag-lulo dili, no? Kana bitong nawala ang atong pagrespeto, pagtamod sa kaimportante sa tao, kini tungod kay dili na nato makaplagan si Kristo di sa Eucharistia. Naot pa unta nga mubalik ang atong gugman sa pagkaanaan ni Kristo sa Eucharistia. Nga ato kining ampingan pag-ayo nga gani andam kitang muula sa atong kinabuhi alang niini. Mao tingaling ang simbahan seryoso kaayon sa Eucharistia, no? Nga kung makasala ka batok niini, kanang i-excommunicate ka, kanang murag palagputon ka sa simbahan, no? Diya dayon sa imong pagbuhat ana, unya ang makapasaylo nimo ang Santo Papa lang. Kang kay karon mga balita ang uban gipangkawat ang kanang butanganan sa santos nga sagrado nga lawas ni Kristo. Di ka makahuna-una ana, dapat yung madunggan nga istorya nga ang mga sugarol, no? Kanang mga pasabong mga lawat, taguan, ipakaon sa manok. Kung asa namang Ginoo ano yung mga tawhanan, no? Ginoo, ipakaon sa manok. Tungod lang kay mudaog, no? Kanang yawan ko naman nga buhat. Dili naman na simple nga sala. Kanang wala na may Ginoo sa kinabuhi. Niining misa, kita paambit ni Kristo sa kinabuhing walay katapusan. Magpuyo kita nga maglantaw ni anang maong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ilang taon nato alang sa kinabuhing walay katapusan. Kada desisyon nga atong buhaton, magdala ba kay sa kinabuhing walay katapusan. Kada ang relasyon nga atong sudlan, magdala ba kay sa kinabuhing walay katapusan. Ang atong pakiglambigit, magdala ba kay sa kinabuhing walay katapusan. Mutuo pa ba kitag langit? Mutuo ba kita nga ang Dios mipaambit sa iyang langit nung kinabuhi ug mihatod kanato sa maong kinabuhi diha sa Eucharistia. Sa katapusan, tuguti ako ninyo nga ipaambit ang maong kasinatian sa usa ka pari, no? Kayo sa kapari nga igugma yun niya ang Eucharistia, no? Kanang muadto yun siya kanang usas dili lang sa misa, no? Kanang magkuan siya, mag-adoration siya, no? Magampo siya sa Blessed Sacrament, no? Kada adlaw yun lampas sa usa ka oras, no? Ipangutana siya anong gihigugma niya pag-ayo ang Eucharistia, no? Hindot kay iyang tubag, no? Kaya ding paria sa panahon sa gera kaniadto sa Russia nga na under man ang Russia sa mga kuan, sa mga komunista, no? Na-assign siya sa kasimbahan nga giatake sa mga komunista, giguba ang simbahan niya, ang tabernakulo giguba sa gilabay sa kuan, gilabay sa kaning diha lang sa salog ang lawas ni Kristo. Unya siya gipreso siya, gikulong siya dito siyang kwarto, pero makita iya po niya ang sulod sa simbahan gikan sa iyang bintana, gialirungan ang mga sundalo ang simbahan aron di na makasimba ang mga tao. Pero usa ka adlaw ni ana nakikita siya usa ka bata nga musuong, no, sa likod sa simbahan sa may gamay kanang bangag, gisuong dito ang bata. Wala ka balo ang mga sundalo. Pagka makita niya ang bata nga magluhod at tubangan sa kanang mga nakalat nga mga kuan, nga mga hostia niya, magluhod siya. Kunya pagkahuman og pila ka gutlo niya pagluhod, kalawaton sa bata ang Eucharistia, pinaagi sa iyang baba, no, nga sa sadog niya hikapon, baba tilaan niya siyang dila. Na ginabuhat na sa bata kada adlaw.
ug sa ikasiyam na kaadlaw ang gibuhat na sa bata, siya nakapulo kaadlaw din gibuhat na sa bata. Ingon sa pari, kadto daw ang katapusan tingali nga hostia kay iyang nakita nga buwag napulo na lang pud kabuk nabilin ato sa tabernakulo. Sa katapusang adlaw nga ang bata nag-ampo dito sa hostia, tapos sa iya nauntan kaunon ang lawas ni Kristo, nadalinas ang bata o kanang nakabuhat siya kanang saba, no? Nya mo to nakamatikod ang mga sundalo o gisulod nila. Nakita niya dito ang bata, no? Ang bata pa kayo mga 8 anyos na nagkalawat sa lawas ni Kristo. Tungod sa ilang pasuko nga nausahan sila, gikulatan nila ang bata hangtod nga namatay ang bata. Ang bata wala nihawa dito. Nagpakamatay siya sa Eucharistia. Na po isa ka santos ani si San Tarcisius nga tungod kay gusto ilugon sa iya ang Blessed Sacrament nga unta adto niya sa mga bilanggo, wa gyud niya gihatag, magikulata siya pag-ayo gantod nga namatay siya sa pagkulata, wala gyud niya gihatag ang katong lawas ni Kristo. Inana kadako ang gugma niya yung mga bataan. Kitang mga tigulang na, no? Nakalimot ani nga kinabuhi nato ni sila mingo tingali uban matuig nga padra man to nga namatong gihatag, namatay naman siya, pero nasayod to mga bataan nga ang ilang gigunitan kinabuhing walay katapusan. Ang atong gisaulog sa misa, kinabuhing walay katapusan. Sakripisyo kita sa usa ka semana, bisig ka isa mo simba kita, maghilom nga maminaw sa misa, mukanta, makigambit kay ang atong kaluwasan ana-ana. Mga igsuon, kung nakasala man kita na ato lang panamastamasan ang santos nga misa, at nga ito pasaylo sa Ginoo niya sukad karon atong kaning tahuron, atong higugmaon, ug atong inon ang atong mga silingan, atong mga ginigugma nga tahuron usab ug amumahon nila ang misa, kay kini dili lamang naghatag nato karog kabaskog apan magdala nato sa kinabuhing walay katapusan. Usbon ko diha sa misa, sa dagway, sa pan ug bino, anaa si Kristo. Kanang naa gyud siya, no? Dili lang simbolo, naa siya. Ug simbahon nato siya. Hinaot pa unta. Malihog manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan, kagahom sa tanan, sa langit ug sa yuta, nagatuo ako kang Jesucristo, iyang bugtong anak ng atong Ginoo. Namukon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay, nagantoy siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilantong sa krus na matay o gilubong, ginati siya sa mga matay, sa katulong adlaw na banhaw siya, isaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, balik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, ang atong Amahan ni padala sa iyang bugtong anak, si Jesucristo, na naghatag sa matuod na paglaom. Ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto kaniya, ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo magauban sa iyang simbahan ug mag-aga kaniya kanunay ngadto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo maghukom sa espirituhanong mga hatag sa atong Santo Papa Benedicto XVI, mga obispo o kaparian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo manalangin unta sa kalibutan sa iyang kalinaw o paghatag sa iyang gugma diha sa mga nagdumala, ilabi na sa atong presidente o miyembro sa panggamanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo magiya unta kanila nga naa sa panggamhanan lokal aron magbuhat sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ayuhon unta sa Ginoo ang mga masakiton, huwag tangon ang gutom
sa kalibutan ug panalipdan kita sa tanang katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingkugi kami. May gugmaon namong amahan, sa imong kaluoy dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, pinaagi sa imong bugtong anak. Imo kaming gihatagan sa pagkaon nga maoy naghatag kanamo ug kalig-on sa pagtuo ug pagpuyo sa among kinabuhi. Tinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Halihog dawa, King mga kasanggapan, ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katarungan. Ang panmamahimong lawas ni Kristo, ihatag alang sa atong kinabuhi. Halihog dawa, Ginoo, King mga kasanggapan, ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among kanalungan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ng akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pamaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santo sa simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Anaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro, Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa cross ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahooman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kinyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala makasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Romulo among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanang sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
namo nga nasa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, batuman ang imong pagbuot, hindi sa'yo kamay mo sa langit. Ang kalano namo sa mga kanlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung pasaylo kami sa among mga sala, Ginoo nga nagapasaylo kami. Sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Ginoo, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Sa imo man ang gingharian, ang gahumog ang himayan, angkod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pakita ta ang panag-inig suunan. Cordero sa Diyos, nanawag ka sa mga sala, sa kalibutan, haluin kami. Cordero sa Diyos, nanawag ka sa mga sala, sa kalibutan, haluin kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, panalangin kami sa kalina, sa kalina. Igsuon mo kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit ning iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mga maayo. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen.
nagampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi nining sakramento gihiusa mo kami kang Kristo, sa papuning kamot namo pagpakahimo, nga mas masama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, na buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahanturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kayo ng makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang santos nga misa, lako kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines o Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Sa langit ng panalangin, kita ipadala sa Amahan, aron sa pagsayo sa pagtuo sa tibuok kalibutan, kay natapos na sakripisyo ang hala sa atong Ginoo, iambit na ito karon ng pangabuha, mga bunga sa santos na misa, usa sa hiniusanimo, ato karon ipalalo, ang awit sa pasalamat, sa grasyang atong nadawat. Usa sa hiniusanimo, ato karon ipalalo, ang awit sa pasalamat,